Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko ninyo sa pangalan nga Geraldine, 16 years old, single, estudyante. Itago na lang sad ang akong address. Punto medikal ug emosyonal kining akong suliran. Kabahin kini sa ako mga gipamati. Hapit manggod ko ma-rape sa 12 anyos pa ko. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Di kaya ko gikuha ni Lola, uy. Nanlabang na nga ako mga classmates, uban sa ilang mama. Ay, mulabang na lang sad ko. Hain ang akong apo. Lola! Ay, Ginoo ko, sa may nahitabo ni mo, Geraldine. Kahit siya glabang ganihanan o nasbagan sa sakyanan. Mausap na sulti sa mga tao nga nagtaho na ako. Nga nalangpot kining akong apo. Salbahis ang driver ato sa kinana. Pero sulinder man lang. Siya pa lang nagdaas yung apo din sa klinik. Unya, kumusta naman siya? Okay man siya. Gawa siya ng mga garas-garas siyang siko o tuhod. O bantod pa sa bata o sa mga nakakita. Warman ko hinuon, mabunol ang iyong oh. Lagpot lang. Ginoo ko, in town. Ayaw na dik usba ha, Geraldine. Kundi ka gustong ipakuha tangang mama ni mo. Lola! Oo, sige. Magpaabot mi nimo, Norma. Ah, bye. Ipakuha gyud ko nimo ni Mama, Lola. Geraldine, paminaw og maayo, ha? Og sabta ang matag isulti nako nimo. Day, tiguang na mas lula. Sahay sab, sa kadaghan sa akong mga trabaho, madugay na gani ko pagkuha nimo sa eskwelahan, day. Nakonsensya kay ko sa katapusang nahitabo nimo. Nga nadasmagan kag sakyanan kay wa ta ka makuha dayon sa imong eskwelahan. Masuso ka pa din he kananako, Geraldine. Tungod kay nagbuwag ang imong mga ginikanan. Ug may kanya-kanya na sila karong mga pamilya. Mao nga, adto lang una kang mama nimo day ha. Man ko maanad sa ila, Lola. Unya ang bana ni Mama, kay dili man na akong papa. Dili lang ko dito, Lola. Maluoy ka. Wa ko'y mahimo, apo. Anak ka mas imong mama Norma. Maong obligasyon kaniya. Siya na'y mo patiwas ni mong eskwela, day. Pero sige lang. Duaw-duawon lang unya ta ka dito sa ila, ha? Ug ikaw, muduaw sab ka diri nako. Dili lang ko, Lola. Dili lang ko dito sa ilang mama. Ani lang ko nimo. Ay, Geraldine, dili ka senyorita dinhi. Sama sa didto ka papuyo ni Lola nimo. Kay ikaw man ang kamagwangan, mutabang kag atiman sa imong mga manghod sa mga buhatonon dinis bay. Samtang tuwa ako sa trabaho. Nakasabot ka? Oh, ma. Halalakaw na. Labi tong duha ka basket nga bulingon. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Sayo kong namalmal sa mga bugat nga trabaho. Imbes nga sa akong edad magduwa pa ko, apan pulos bugat nga trabaho ang akong gibuhat. Kay ako may mahibilin sa akong mga manghod samtang magtrabaho ang akong mama. Usahay, musakit na ang akong uog, dughan sa kabugat na sa akong trabahoon. Og sa primero, okay raman mi sa akong stepfather. Apan dihang 12 years old na ko, og nadalaga na ko, Kabantay ko nga magsige nagtan-aw nako ang akong stepfather. Usahay, mulili. Ako lang tong gibaliwa, kay nagtuo man ko nga gibantayan lang niya ang akong mga lihok sa bay kung nitrabaho ba ko. O niya, Vic, nagbata na ba si Geraldine? Oo, niya, nagbata. Ayaw pagsama ha. Geraldine, nagbata ka na ba? Dagan kay buhatonon dire. Oo! Lakaw na. Oo, ma! Lakaw na nga mura lagway na itabo. Kay wa man kay itabo, di ba? Wa man ko'y kibuhat nimo, di ba? Oh, di ka malaki, Geraldine. Uy, daga naman dining akong apo, uy. Bebe, bebe, pagaksa ko nimo apo, be. Lala! Lala! Michabaw ka manggug maayo diha. Kinigaw ka din akong maayo, ha? Ripo nanda ko ni Tito Vic, Lola! Unsa? Unsa ba ning binuanga ma? Nga nang gipatawag man mi nimong Vic dinhis barangay. May kimikuyog ning manyakis ni mong bana. Kay gisuwayan eh, og rape ining karahong nako si Geraldine. Unsa? Ha? Dili. Dili na mabuhat ni Vic sa akong anak. Dili ba, Vic? Dili, uy. Ne, buhat ko taon. Wa ko nang buhatan ni Geraldine, uy. Kay, Repon ta ka, Geraldine? Tarong niya, uy. Gusto na ning husaya. Dili ni makaayo sa akong apo. Kuhaon ko pagbalik ang akong apo, Norma. Sa sitwasyon sa imong apo, Lola, among nakita nga dili paigo ang gibuhat namong mga health workers nga counseling niya. Nagkinahanglan gyud og usa ka psychologist doctor ang imong apo. Ha? Unsa man na siya nga klase nga doktor? Tungod sa among kapobre, wa gid mi makaduol anang psychologist doctor kay wa man mi kwarta. Apan, ang gikabalak anak ko og sa akong apuhan kay may panahon nga tulala ko. Dili na ko gusto nga mugawas-gawas sa bay ug usahay makahuna-huna ko nga magpakamatay na lang ko. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana: hapit ko ma-rape sa akong stepfather. Mura man kog na trauma kay dili man gyud ko makalimot. Niagi na ko og counseling sa mga health workers apan mao ra may gihapon ang akong gibati. Kinahanglan magyud ko moduol og psychologist nga doktor kay usahay baya makahuna-huna na ko sa pagpakamatay na lang. Ikaduhang pangutana: Mahal ba ang pagduol og psychologist doctor? Kay pobre ra man gud mi. Mao nga pagyud ko kapa-check up og psychologist. Asa man mi moduol nga dili mi madak-an sa gasto? Ikatulong pangutana: Pag mabdos ko no ni mama nako, sige ko no siya og hilak kay nagbuwag man sila sa akong papa. Mao ba kini ang hinungdan kung nganong usahay magsakit ang akong dughan og maglisod ko sa pagginhawa? O tungod kay pirmi sad kong kasabaan ni mama? Ikaupat nga pangutana: Nadasmagan sad ko og sakyanan sa 5 anyos pa ko. Mao ka to ang hinungdan kung nganong magsige sad og sakit og pitik ang akong uo? Pero wa man sad mabundak ang akong uo adto. Ikalima og katapusang pangutana: Unsa may akong buhaton aning tanan? Kay bisan og makakita og makadungog lang ko sa tingog sa akong stepfather, mahadlok naman ko. Mao na ba ni gitawag nila nga may anxiety na ko og depression? Unsa may akong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Geraldine. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, "Kini ang Akong Suliran." Once again, ana sa bako si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako. Psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran diri kanamo. Pwede kayo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, "Kini ang Akong Suliran Official Writers Page, o diri ba sa among batan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlong nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga "A firm hand and a tender heart foster a better choice." Di kuno ta nagkinahanglan og bright sa panda dato, kinahanglan tag helping hands og heart nga mobati, mo feel kung unsay atong napaminawan sa atong kaugalingon. Ang atong magtatampo karong adlaw si Geraldine, 16 years old. Wala niya gibutang address, usa siya ka estudyante. Usa siya ka estudyante. So ako lang ning tubagon ninyo. Sa mga pagpaminaw dahil diha ni sa mga Nabasquez family diha sa Carcar, Cebu. Mga De Los Santos, another De Los Reyes family diha sa Bulinawan, Carcar, no labi na ni Yula ug ni Efren. Ug si Ma'am Blazy Kamomot diha sa Naga City. Ayong pagpaminaw diha sa akong mga silinganan diha sa Naga, Kantawan, no. Og kinsa pa may akong i-greet nga lain, mao na lang kana, no, kay wala ko listahan diri. So ang problema ni Geraldine, medical o emosyonal, no. Kula ni paningkamutan na Geraldine nga matubag na ko na imong mga pangutana. Unang pangutana ni Geraldine: "Hapit ko na rape sa akong stepfather. Mura man kog na trauma kay dili man ko kalimot. Niagi nako og counseling sa mga health workers. Pan mao ra may gihapoy akong gibati. Kinahanglan ba gyud kong muduol og psychologist nga doktor? Ah, well, kay usahay baya makahuna-huna ko og pagpakamatay na lang." Psychologist or psychiatrist, no? Pwede ka mo duol. Life is too short. Do not make it shorter by committing suicide. Suicide is an introverted murder. Dili na siya makasulbad sa problema. Well, hapit ka ma-rape, so na-trauma ka. So naa man gud tay level of stress ning aning kinabuhi ah. Kung grabe gyud ang severity sa stress, mahug ni siya mari nga severe anxiety problem nga post-traumatic stress disorder, no. Pwede ka na mo matagaan og anti-anxiety medications ani. Counseling can help, but in consonant together with pharmacotherapy nga natay mga anti-anxiety medications nga pwede namong mahatag, no. Ang mga psychologists naman sa mga doctor of philosophy ani, dili ni sila ka resita og mga tambal ha. Mga psychologists, dili na sila ka resita og mga tambal. Kaming mga psychiatrists, kami mo makaresita og mga anti-anxiety medications. Kaduhang pangutana: "Mahal ba ang pagduol og psychologist, doctor?" Di man, kung depende, no. Again, ang psychologist, dili ni sila medical doctor. Ang medical doctor kami, Doktor ni Obra nga psychiatrist, og daghan pa din ni sa Sugbo pwede nimong maduolan, no. Kay pobre raman mi, walay budget mo duol asa nga. Pero musuggest ko ninyo nga adto kag Vicente Sotto Memorial Medical Center. Pangitaan nyo diha si Doktora Villero, Basobas, Dr. Tampos, mo na atong mga consultant diha karon, no. Inalang girefer mi dok ni Dr. Rene Obra, no. Matagaan ka og anti-anxiety medications, no. Wa ko maingon nga dili effective ang counseling, but sa among pagpanambal kinahanglan naa poy anti-anxiety medications. So unsa may mga anti-anxiety medications? Nata diya mangingalan lang ko mga pipila, no, alprazolam, kanang kuan, kanang clonazepam, mga benzodiazepines, no. So dili kabot pasabot nga moduol kag psychiatrist or psychologist nga nabuang na ka, ha? Ha? Of course na may mga nabuang na nga pasyente, pero daghan kay may mga pasyente nga that in psychotic level or kaproportion. Depression. Lahi man ang anxiety lang og psychotic, no? So mohatag mig anti-anxiety medications, dili pa pasabot nga nabuang na ka. Kay kung ang tanang mga psychiatrist na buang, no, ako malikon sa makausap pa every time tibihon ko o na ako'y speaking engagement, kining tanang police, security guard, coast guard, bumbero, maestro, maestra, mga tug abroad pulos din ni mga buang kay mga reman ni namo. So dili pa pasabot mga kang Doktor ni Obra, pakonsulta ka, nabuang na ka. Kuhaan ng stigma ang nasa atong utok, no? O nang hinay atong asinso aning kinabuhi kay dili ta pas mga Amerikano nga praktikal ra gyud kayo. Okay? Sunod nga pangutana. Pag nabdos kuno ni mama nako, sige kuno siya og hilak kay nagbuwag man sila sa akong papa. Mao ba sa ning hinungdan kung nganong usahay magsakit ang akong dughan og maglisod sa paginhawa o tungod kay pirmi sab kong kasab-an ni mama. Pirmi kang kasab-an ni mama, emosyonal ang imong mama na tong nang nabdos ka kay nag-separate siya sa imong papa. These are factors that might contribute to your present condition right now, no? Kay ang developing fetus nagdepende po sa nutrisyon ay hatag siya ang mama. Kung ang imong mama walay saktong nutrisyon o under stress perme atong nabuntis siya nimo, maapektuhan gyud ang baby nga nagtubo sa iyang tiyan, no? So mao na nga kinahanglan po ni sila og kanang psychotherapy, no? So anyway, daghan pa man kayong mga butang pong mahimong mga hinungdan. So sa pagkakaron, labi na kay naka-experience kag traumatic experience, pwede ka nga moduol og psychiatrist, no? Pwede sa kang moduol psychologist, okay ra pod. Okay, ikaupat ko tapos ang ikaupat nga pangutana. Nadasmagan sa kog sakyanan so 5 years pa ko, mao kahaning hinungdan nabundak na akong ulo. Well, daghan na ba sa nimog traumatic experience, no? So damagan kag sakyanan, nabundak ang imong ulo. I'm not sure kung nakita kag usa ka neurologist o this can add on to the problem, no? Posible na kay bukol diya nga wala makuan or blood clot ba simba ko, pero kuan naman ka karon, ila 16 naman ka karon nya, 5 years old na maybe wa na to siguro 11 years ago, murag di na to siya mo hinungdan nganong ingon ana ang imong kahimtang karon, no? So anyway, part sa imong history to siya, no? Sunod nga pagpunta katapusan, unsa may akong buhaton aning tanan kay bisan og makakita og makadungog lang kong tingog sa akong stepfather, no, mag-anxiety na ko na siya. Well, maglikay lang ka nga dili ka magkasugat sa imong papa, imong stepfather, kay namatay gitawag gud og re-experiencing signs and symptoms, mag-flashback or bisag dili imong papa imong ikasugat, mo simblan sa imong papa, stepfather, maka-remember ka sa traumatic experience katong hapit ka na rape niya. Okay? So I hope nakasabot ka sa akong gi-explica nimo, Geraldine, og duol og psychiatrist, minus ka gas po, budget ngadto sa Vicente Soto para mahatagan kag anti-anxiety medication. So hinaot na kay nagkutlo nga pagtulunan ngadto sa libuan millions nga naminaw sa programa karon kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra, mapasalamaton kay ko sa inyong makanunayong pagpaminaw sa atong mga programa sa Remen, taas kita grado dinhi sa atong lugar.